Hello mga kabisdak, welcome back to my channel Bisdak Motorcycle Wiring Tutorial. Karon mga kabisdak, akong share niyo nga ideas kabahin aning unsaon pagbutang sa interrupter relay. Okay, so para sa mga beginners mga kabisdak, para sa wala pa kahibaw. Pero katong na kahibaw na, katong mga sige nagpanawda niya, mas labing maayo. So sa mag DIY, okay. So gikan sa switch wire, stock wire sa busina, inyuhang tangtangon. So inyuhang tangtangon sa busina terminal, okay? So ang kining nahabilin mo ni iyahang terminal or terminal nin inyo nang gitangtang ang busina. Dayon, ang positive og negative sa interrupter relay i-connect ra ninyo automatic. Pero dapat kung inyong testiran or butangan ninyong test light asa ang positive, asa ang negative. Kay kung magkabali-bali ni siya mga kabisdak, dili mo function ang iyahang rapid. So naagi ni siya ay negative o positive. So naa ni siya polarity. Dayon ang iyahang gawas ani kini positive. So ang kini negative positive sad ni. Then kini negative, ang iyang gawas negative. So kini color puwa, kini color itom. Ang gawas ani pulos color yellow. Dayon adto na siya sa terminal sa inyong busina. Okay? So maura ni mga kabisdak, inganayon na ninyo tangtangon rad ang stock horn sa iyahang stocks sa iyang original nga connection, tapos inyong ipuli ang interrupter relay. So silbi siya ang nahimong bridge. So bridge siya, tapos i-connect na sad nimo sa imuhang gitangtang nga busina. So ana na siya mga kabisdak. So karon atong i-familiarize ang interrupter relay. So mao ni mga kabisdak, sa wala pa kahibawan ni, sa wala pa kaila or sa wala pa kakitaan ng interrupter relay, mao na iyang porma. So na siya ay color puwa, na siya ay color itom. So ang kining color puwa positive, ang color itom is negative. Unsay atbang sa color puwa? So color yellow positive. So positive, dili ni siya pwede magkabali-bali mga kabisdak kay dili siya mo function ang iyang rapid. Okay? Then diretso nimo ibutang sa terminal, sa horn terminal. Inigbusina nimo mga kabisdak, automatic na ni siya mo rapid. Sa ganahan magpa-rapid. Okay, so mga kabisdak, ayaw kalimot, please like and subscribe my YouTube channel. Then amping sa pag-wiring. Salamat.